tauhan palitin taon ni aron mali na po sa among baligya nga mga tikos, sumpas bikog, pangbuyag. Nahimo ng tradisyon sa probinsya sa Bukidnon ang pagsaulog sa Kaamulan Festival matag bulan sa Marso ngadto sa Abril sa Malaybalay City, Bukidnon. Usa kini kapanagtigom sa 7 ka tribo nga maong Bukidnon, Higaunon, Manubo, Matigsalog, Talaandig, Tigwahanon ug Umayamnon. Si Nanay Lorena Pinaray gikan sa tribo Matigsalog sa Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City, usa sa mga lumad nga gapamaligya og ilahang kaugalingong hinimo nga mga borloloy o accessories. Gama ilahang mga baligya sa native nga sagbot nga gitawag nila og tikos nga kahatag kini nila og panginabuhian labi na nga kusog ang halin niini panahon nga adunay susama nga panagtigom. Pila naka tuig ka na maligyan ni nay? Ay, dugay na dong. Mga bana-bana Duha nimo. pa gani akong anak, sige na kung Bana-bana nimo pila naka tuig mga 30, 40. Sobra. sobra. Istorya pa ni Nanay Lorena nga sukad kini nahimo ng byuda ang paggama og pagpamaligya og borloloy na ang iyang nahimo nga lingaw. Pasalamat usab nila nga gitagaan sila karon og pwesto sa probinsyal nga pagamhanan sa Bukidnon sa Kaamulan Grounds nga makadisplay og libre sa ilang mga abot. Balita gikan ning siyudad sa Cagayan de Oro, in the heart of changing lives. Ako si Arnel Dablo sa 102.5 Brigada News FM Cagayan de Oro, The Music and News Authority.